Hello guys! So, dawin na punta sa dagat magsuroy2. Tinkerbell! Okay, wala man kaligo og suba guys. Okay na lang may maligo sa dagat. Tinkerbell! Kay pag-abot na mo sa Tinkerbell! suba, ang suba, persing lubugan. Kay siguro na ilagay dito sa ibabaw. So, balik na lang yun. Hindi na lang yung maligo sa dagat. So, Tinkerbell! nakita natin ang sunset. Na nice kay siya tanawin guys. Paghapon na. Nahapit na dyan yung ngit-ngit. Lumaor na siya. Ang sunset. Nice kayo ang dagat. Kay linaw kaayo sa nga tanan. So, dagat kayo nga ligo. Pag-abot na mo guys. So, yan. Sunset. Thank you for watching guys.